Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Sa sinugdanan sa Kristohanong komunidad, daghan kaayo mga ebidensya nga ilang gikuptan aron mutuo nga si Jesus nabanhaw gadzud. Una, ang bakanting lubnganan. Wala na didto ang lawas ni Jesus bisan pa og gigwardyahan kini. Ikaduha, ang mga pagpakita ni Jesus ngadto sa iyang mga disipulo, dili lang sa usa ka tawo kundi sa daghan nga grupo lakip ang mga babayi ug ang mga apostoles. Ikatulo, ang kalit nga kausaban sa mga disipulo nga gikan sa kahadlok nahimong maisugon nga mga saksi bisan pa og peligro ang ilang kinabuhi. Ikaapat, ang ilang andam nga pag-antos og kamatayon alang sa ilang pagtuo nga si Jesus buhi. Ikalima, ang pag-uswag sa unang simbahan bisan pa sa mga pagpanglutos. Ikaunom, ang ilang pagsulat og pagpasa sa ebanghelyo nga puno sa testimonya sa pagkabanhaw. Ikapito, ang pagbati sa presensya ni Jesus sa ilang pagsimba og mga panagtigom. Ikawalo, ang pagbag-o sa adlaw sa pagsimba ngadto sa Domingo isip adlaw sa pagkabanhaw. Ikasiyam, ang mga milagro nga gihimo sa ngalan ni Jesus. Ug ikanapo, ang ilang personal nga kasinatian nga wala na sila nag-inusara kay buhi ang Ginoo uban kanila. Mga igsuon, gikan niini nga kahintang sa unang mga Kristiyanos, musulod kita sa ebanghelyo karong adlaw nga naghisgot sa bakante nga lubnganan ug sa unang reaksyon sa mga disipulo sa pagkabanhaw. Ang ebanghelyo nag-asoy sa buntag sa Domingo, diin si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug iyang nakita nga wala na ang bato. Midagan siya ngadto kang Pedro ug sa pinalanggang tinun-an ug sila usab midagan padung sa lubnganan. Didto ilang nakita ang mga linen cloths nga nabilin. Ug ang ebanghelyo miingon nga ang usa kanila nakakita og mituo. Dinhi magsugod ang atong pamalandong sa kahulugan sa pagkabanhaw sa atong kinabuhi. Unang punto, ang pagkabanhaw nag-awhag kanato sa pagtuo bisan pa sa kakulang sa mga ebidensya nga klaro. Ang mga disipulo wala pa makakita kang Jesus sa maong higayon. Apan ang bakante nga lubnganan nahimong timaan na dayon nga nagduso kanila sa pagtuo. Ang pagtuo di ay dili ni permi nakabase sa atong makita o sa atong mahikap, kundili sa pagsalig sa pulong sa Dios. Daghan kanato karon nangita og klaro nga ebidensya sa presensya sa Dios. Apan ang Ginoo nag-awhag kanato sa mas lawom nga pagsalig. Sama sa mga disipulo, kita gitawag sa pagtan-aw uban sa mga mata sa pagtuo. Ang bakante nga lubnganan, the empty tomb, simbolo sa bag-ong kinabuhi, si Jesus na banhaw. Sa pagkatinuod, walay nakakita sa insakto nga higayon sa pagkabanhaw, apan klaro nga nahitabo kini. Sa atong kinabuhi usahay, dili nato makita dayon ang lihok sa Dios, apan nagpadayon siya sa pagtrabaho alang sa atong kaayuhan. Mao nga ang pagtuo di lang jud usa ka emotion kundi usa ka decision sa pagsalig bisan pa sa unsa pa man nga mga kakulian. Ang pagkabanhaw nag-awhag kanato sa pagtuo bisan pa sa kakulang sa mga ebidensya nga klaro. Ikaduhang punto, ang pagkabanhaw dili lang personal nga kasinatian kundi usa ka misyon nga ipaambit sa uban. Human sa ilang kasinatian, ang mga disipulo wala magpabilin sa kahadlok kundi nanggawas aron ipahibalo ang maayong balita. Ang atong pagtuo dili dapat itago kundi ipakita pinaagi sa atong mga pulong ug buhat. Ang usa ka tinuod nga Kristiyanos dili lang motuo kundi mosaksi usab. Ang kalibutan karon puno sa kasubo, kahadlok, kawalay paglaom.
Daghan ang nanginahanglan og balita nga puno sa kinabuhi og paglaom. Ang pagkabanhaw ni Jesus mo ang pinakadako nga mensahe nga atong mahatag sa uban. Nga ang kamatayon dili maoy katapusan sa tanan. Nga ang kasakit dili permanente. Ug nga ang gugma sa Dios mas gamhanan kaysa tanang butang. Sa matag higayon nga kita mopasaylo, mopakita og gugma, ug maghatag og paglaom, kita nagpakita nga buhi ang Ginoo. Ang atong kinabuhi mahimong ebidensya sa pagkabanhaw ni Jesus. Mao nga ang pangutana karon, makita ba sa uban nga si Jesus buhi sa atong kinabuhi? Ang pagkabanhaw dili lang istoryas kagahapon, kundili realidad nga atong gipuy-an matag adlaw. Ang pagkabanhaw dili lang personal nga kasinatian, kundili usa ka misyon nga ipaambit sa uban. Story time. Nanangutanan nako, Father, asa man gikan ang Easter egg hunting? Ang tradisyon sa Easter egg adunay ugat sa karaan nga mga kultura diin ang itlog simbolo sa bag-ong kinabuhi. Sa Kristohanong pagtuo kini nahimong simbolo sa pagkabanhaw ni Jesus. Ang itlog nga murag walay kinabuhi sa gawas apan adunay kinabuhi sa sulod. Sa Europe, labi na sa Germany, nagsugod ang tradisyon sa paghatag og colored nga mga itlog isip simbolo sa kalipay sa pagkabanhaw. Sa paglabay sa panahon, nahimo kini nga dula alang sa mga bata, din ilang pangitaon ang mga itlog nga gipangtago. Ang Easter Bunny usab usa ka simbolo sa fertility o bagong kinabuhi nga gisagol sa Kristohanong selebrasyon. Apan bisan pa man, ang tinuod nga kahulugan sa Easter o ang pagkabanhaw, dili ang itlog, dili ang dula, dili ang rabbit, kundi ang pagkabanhaw ni Kristo. Mao nga sa matag Easter egg hunting, pwede nato kini gamiton aron ipasabot sa mga bata ang misteryo sa pagkabanhaw. Ang dula mahimong paagi sa pagtudlo sa mas lawom nga kamatuoran sa atong pagtuo. Sa katapusan, ang simbolo nagdala nato balik sa tinuod nga sentro, ang buhi nga Ginoo. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang pagkabanhaw ni Jesus dili lang usa ka hitabo nga atong gisaulog, kundi usa ka kinabuhi nga atong gipuy-an matag adlaw. Gitawag kita sa pagtuo bisan sa mga butang nga dili nato makita. Gitawag kita sa pagsaksi bisan pa sa mga kahadlok ug daghang kalisdanan. Ang bakanting lubnganan, the empty tomb, nagawhag ka nato nga biyaan ang atong pagduha-duha ug mudagan ta padung didto sa pagtuo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.